Kainan katong sa mga kuan viral sa social media kay mo dito do na siya nagsunod-sunod niya ba. Pero na atong ilalahon sa to imong angga pa dam? G. G. Taga-asa si Ma'am J? Taga Zamboanga del Sur. Zamboanga del Sur. Pwede mo masaysay sa naglantaw turo sa siyang itabua, asa na siyang ano sa orasa o sa adlaw? Nahita po ni siya atong Sunday evening 10 p.m. Mamalot ko ato nga time, akong kauban manggod kay nagtagad sa unahan. Then nangita ko doon na lang balutan, nangita ko kasakyan pero ang akong naparahan nga sidecar kay private, so wala ko nahulungan. Then after ato na nakoy nakit-an nga sakyan na nagpadulong na sa ako nagsunod. So wala ako pero ning kuan man siya nako, ning uno siya, ningin siya nako nga ma'am, ana siya nako ma'am. Siya nga sakay, ako ay dili lang ko sir kay dira ako sa unahan. Then gibalik-balikan pa jud ko niya hantod sa ikaupat jud ko niya nga gi pugos na sakay ko sa sakyanan dayon. Hingin pa jud siya nako nga sige ma'am sakay, sorry na ta sorry. Sa akong kadlok nagtabok-tabok na ko og dalan kay basig hulbuton ko kung ta kabalo unsay intention kay ako ra gud pud to nya gabi na po din. Moto nga pag action ni niya og layo sa ako naka ning ana jud ko sa una na nga magkuha jud ko number, magkuha jud ko sa yung plate number. So moto nga napicturean ako. Then nakagawas na siya sa highway, nakagawas ko then ni action na po siya balik sa ako sa akong kadlo kay ning tabok na jud ko sa pikas nga dalan kay basig hulbuton na jud ko wala o kabalo or sa una ato basig nakabantay siya nga ako siya ni picture niya sa sakyanan basig kuha niya akong phone sa moto delete ko na ako ang gi-picture for na to siya sa recently deleted kay para recover na ako in case nga kuan. Then mo to magani nakakita ko sa unahan og balutan wala ko kaagontay ana na jud ko matay palingkura ko kay ganin na lagi nagusunod-sunod na ko na sakyanan na din. Siya sa mana kay ato nang i-report sa police nakakuha kad ko ang plate number ko naka-picture ako sir. Siya ayo sa lakaw dili ra kay mo kauban paanhin niya akong kauban pero ana ko nga ako na yung matungtong parahan ko sidecar sa katong taliya sa balutan ihatod ko dito sa akong kauban. Alas 10 sa gabi walay witness at hanggayon lang ko Actually nakoy mga nakatagbo ato pero siya kay sige pon siya gunong sa ako Sige pon siya gunong bisag nakoy katagbo pero kag mga katagbo nagsige naglantaw sa ako pero basin guro nakaingon sila nga kailerto nako pero wala jud ko kailan niya. Ang niyang nimo ang driver o na pasahero? Siya lagi. Ang driver siya usa. Siya sa sasakyan. Nga pila ka minutos nga giban-uban yung kanila manang mo. Mga wala ata kaubos og 10 minutes pero sunod-sunod jud siya nako. Okay gid ang tatod kas araw ko niya gi mga tanawang anak pero iyang jud kong isundan so hadlok ko. Unsa nga word sa iyang gipagawas? Ingin siya nga. Aling ma'am sakay. Sige na mo sakay siya, sorry na ta. Ninga naman siya, sorry na ta. So hadlok na ako kay, abin ako, abigin ako kung una, abin ako police siya, kay naka-polo blue din. May mga printed ko niya. Kung ansing bi-check po na ako, kay basig ino nga dahil, gabi ina, alas 3, pero dili ko with curfew. Then, mamalot dyan po may karagabing, makabalik ko sa amin sana. siya mo suri-suri ta wala ba siya ning ban mo offer siya og kuan wala ingon na siya nga sige lang ay kuan magsusuri ra ta suri-suri ra ta Sugyan siya mo pag-iwas katong gayon na nga wala na siya ng uban isunod sa imo. Bali asa ka dapit lang nga taman mga wala na sumiko sunod-sunod sa imo ha. Before mo gawa sa highway sa Osrox. So sa kalayo ang kuan anyong boarding house katong daw sa katong gasunod-sunod siya ni pinaka meters o abot sa kilometro sa hindi na ay doon na dyan kayo kinaka-park naman ko siya mo di paggawas man ako sa boarding house din na dayon siya na siya sa kuliko di ay boarding house ka kasi diyan tika diri sa Usamis. Tapos normal ba nimo kadagabi maggawas kawas? Naagi times nga magkasinabot sa ko nga mamalot jud mi mo gina among kwan kagabi mamalot. Imo mga kauban. Natungnan lang jud nga time nga akong kauban, ga duty din ang uban nakauna na dito. Musakay mo gyud unta ko niya. Mo na ning hinay-hinay ko backlight kay nangita og sidecar niya.
Ma'am, sa imong pagtuo sa intention at pagkakanan mo. Og moingon mo gud ta nga wala intention sa kas-up pa lang nga kuan. Iyo mo mong gibalik-balik sir. Balik-balik pa jud niya og kuan. Hanggat. Mahanggat nga Hanggat medyo ko ka pasakyon. So kamension ka nga sunod-sunod sa imo saka kuan gikan sa unang kuan higayon nga nag-approach siya nimo. Estimate lang mo saka gidugayon nga kunya kuan nga sunod-sunod siya nimo. 5 to 6 minutes. 5 to 6 minutes. Okay, dugay good. Okay, hinay mo gid siya niya. Unsay plano nimo ma'am? Kung madakpan o makuan to nga tao. Unsay plano nimo tabang sa pulisan? O pakikuan ma'am. So naghatag nimo ni og traumatic experience. Okay. Doon na ba yung mga previous nga higayon nga nagtabo inana na sunod-sunod nimo nga kuan? Wala. Diri First ka. time lang nimo nagtabo. Diri pa jud. There is sa amis pagod. So, kabalikon sa imong gibati ato. Sa imong gihimo pagkatapos na kuan. After ato ning adto ka sa katong namaligya og balod patabang kaniya. After ato unsay After ang sir kay wala man jud ko nahimutang nya na po ko'y pictures and plate number ana jud ko nga i-post na ko. Mag-post jud ko kay basig dili ra ako ang nin-andi dari sa usamis. Ana din mo to pag-post na ko dagan jud po kay mga nag-chat na ko nga ni kasulay po ko ana ma'am diri ma'am dagan na sa usamis lagi daw. Na po yung mga naka-comment pag nabasa ninyo sa akong post na dito sa akong comment section nag-comment sila. Unsay gisulob nimo atong gabi una ma'am? Naka-t-shirt ko tug dako, tas naka-cycling ko. Pero dako to akong t-shirt jud. Cycling ka. Loose off. So, pero ingon nato no imo yung kuano na dili pod bisan pag naka-cycling ra no ingon ana Lagi. gyapon dili gyapon pwede na ingon nato ang usa ka individual. Yan. So wala So yung plano wala pa siya Wala pa siya. Wala pa siya plano. kamulo pa. Sige. Ato So, tanihip. amo ang nahibaluan nga ang katong kuan imong i-post sa social media tapos nakapaog ka ng traction tapos di sunod sa atong kapulisan, atong hipi, atong deputy. Tapos iaksyonan ang nahibaluan nga na trace o nadakpan gyud ang katong suspect. Namait na ba mo siya? Story na mi. Na actually koan kanang gitabangan jud ko nilang sir sa mga kapulisan diri sa Usamis. Yung tawag pa sila nako dayon. Gikuha pa jud ko nila sa akong gistayhan diri sa Usamis kay nakiktrabaho jud sa kanang pasalamat pud ko kay abi jud nako ay to compose dito ra dito taman then gilihok jud ay nilang sir no nagpasalamat pud kay ko kay para pud sa awareness sa tanan ba kay kuan daghan dili naman gyud ko di ay ako ba ay wala ta kabalo dili ta kayo nga kanila din gihapon the same person ang ning kuan sa kuan na gid daghan mo na nga pasalamat jud ko nilang sir kay bisag ako nakita jud ko giunsa na mo siya pag-adto kay nakit-an mo gid namo siya kay gibalikan gyud namo og asa ko niya gihanggat og pasakay sa akong sakyanan hantod sa nga nakit-an gyud namo siya ahanan mo siya na nakit-an. Wala ba may action og sulayan sa suspect sa imuha karon na nakita mo na isa pasaylo sa imuha? Nalayo siya pasaylo sa kuan. Nalayo. So wa ka nagdahom ma'am nga inaani ka trending ang imong post. Wala daghan day mag-share. So before ba na dakpan nato ang suspect wala siya mosulay og contact sa imuha? Wala po. Pero nagtagad-tagad ko kay kabalo ko nga daghan nag-shares ko nga basig naabot na pud guro niya sa katong tag-iya. Then nagpaabot ra ko na mo contact na ko wala mo. Karon Didot kay ang imong gihimo ang i-post mo sa social media kay tinuod lang maot kay image ang Usamis kaniadto. Tinuod na siya daghan kaniadto nga mga batan-on, estudyante, so nagnito anak po politiko o gihapon para sa imong istorya. So karon ang tungod sa imong gihimo giaksyonan sa tong pulis nadakpan din siya. So ang gidayeg ang imong kaisog nga kuha. Labi na katong napicturan yun niya. Oo. Ako kay itong tabang. Kay kung wala dito din na napicturan, ang kuan, ang pick up, wala blanco man ta
Pero makuha gyapon na to through the CCTV. Mm. Pero mas napadali ang ato ang trabaho kay tungod si ma'am. Grabe siya kaisog na iya yung itsura ng Wala sa kabantay ma'am pag-take mo picture sa iyang spark. Mo ganito kung kuan, di ba nakagawas mo siya sa highway. Then ito na ako naka-take of pic. Tapos pag kuan, action siya balik na ako. So abi na ako nakabantay siya nga di kuan ako siya picture. Di isang kadlok ning tabok na jud ko ka para dili na ko niya ma kuan pa nga sakay na sakay may na. tao. Sa